Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang tagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Mandawi City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Coco. Mabdus ko. Mao ba? Kung mao na, maamahan na di ko. Obvious ba? Tempa. Nga, nganong muragwa mong kamalipay? Alangan. O pag gani ko makapamuwi sa kong kaugalingon, na ko'y obligasyon. Grace, blessing man na ang bata. O lagi. Pero dili pa sakto ang timing ron. Naibawabit ako sa kunagian. Lisod kayo mong kinabuhi sa dihang nag-eskwela pa ko. Hagani, nag-working student ko. Aron lang ko makagraduate. O niya, karon nga graduate na hinuon ko. O niya, nanitrabaho. Imbis mamalit kog maayo para sa kong kaugalingon, at least mabayran man lang nako kung mga kahago sa dihang nag-eskwela pa ko. Pero wag yapoy ayo. Ni amang ko, dili man ti ka pasagdan. O niya, sa may plano ni mo ron? Salamat kay nangatubang kagyud namo dong. Oo na dong. Dali para sa mi nga wa kamudagan sa obligasyon nimo sa among anak. Dili mahimo nga daganan na akong obligasyon ni Grace, tita. Tito, kay mahal ka na ko siya. Ug isaad na ko ninyo nga dili gid ako siya pasakitan. Ug kung musugot mo, pangayoon ako ang iyang kamot gikan ninyo. Pakasalan ako si Grace. Ha? Magpakasal na ta? Oh, anong murag wa man kamalipay? Oh, dili man singon anak pa. Angay ka magpasalamat nga nakatumong kag lalaki nga responsable. Oo pa. Onya, kano sa man inyong planong magpakasal? Ay, kasaba, bari mo bataa ka. Hilom ragod. Grace, samot ka naghilak ang bata kung imong anaon sa pag-istorya. Ganina na ako napahilom, ani. Pero di gid mo hilom. Tingalig, gigutom na. Biyawi ang bilan na, be. Ako rin pahilom, anak. Maayo pa. Aron sa nga makapahuway ko. Sige, pahuway lang na dito. Abi man ako okay mong sweldo sa imong gitrabahoan ron. Okay raman, pero malagi. Sakto ra kaayo. Mas nindot man lang yung natay sobra, di ba? At least makahatag sad ko sa ako misis. Kung unsa may gusto niya nga, tuan, para siyang kagalingon. Larga na lang day kas laing naso di ay. Muapas kang RJ ba nga atong barkada. Gingnan biya kang RJ adto nga palargahon ka pero ikaw may dili good. Murag imposible na ba yun eh? Ha? Dili ko tugutan anang Grace. O suway lang good. Basin pa day. Mularga kas laing nasod? O niya ako? Imo kong biyaan nga ako rang usa dinhi nga magatiman sa bata. Dili na pwede, uy. Pero Grace, mularga masag ko, dili para sa kung kagalingon lang. Kung dili, para na to. Para mas magkahatag ko ninyo ni baby o maayong ugma ba? Dili pwede. Dili ko musugot. Anhira ka. Grace. Mommy, where are we going after the mass? Quiet first. Later na. The mass is still going on. After the mass, mag-mall tanak. Adto na sa talit tumuit. Yay! Pero magpres at tiwas ha. Okay, Daddy.
Oh, bay. Nanawag lagi ka. O bay, isugo kong RJ bay kay... O daw siya yung number ni mo. Naabot naman siya gikan sa kawas bay. Magking-dinner daw siya. Ipadalang ko na imong pamilya. Mo ba? Nya ikaw? Napangugon nila ka bay. Basin mo apas sa misa ko misis. Mo ba? Sige bay. Asa man ko na makik-dinner si RJ? Dili ta mauwa ni mong amigo nga si RJ. Di lagi. Salig lang. Down to earth ka ng tawana. May Coco! Jeremy! Tura sila ay. Bay! Kumusta? Okay ra. Kanya, ikaw? Okay na sad. Tawad ang akong wife. O ang among anak. Uy, mo ba? Hi. Grace, Nice to meet you, Grace. Ha? Musugot ka nga mularga ko silang nasod? oh. Basin pa dahil makatilaw mig kaharohay kung makalarga na ka. Usa pa, dako naman sa natong anak, so dili na kayo kapoy bantayan. Grace. Pag-amping mo din ha? Ayog kabala ka na mo. Ikaw mo'y pag-amping. Okay, Grace. What ako ha? I love you. I love you too. Kumusta naman diha? Nia, okay ra? Nakuha na ni mong kwarta nga ako gipada? Oo, hon. O, pangako sa mini baby ron. Ako siyang ilaag. By the way, hon, magpalit ko para sa kong self, ha? Okay ra? Oh, sure. Deserve sana nimo. Thank you, hon. Mag 2 years naman ko din sa lang nasod ug hapit na mahuman lang akong kontrata. Pila na lang ka buwan ug magkauban ko na gid pagbalik ang akong pamilya. Manawag ko ni Grace, be. Di magyapon mo tubag. Nagunsa man di ka ni siya. Pero may malan siyang dili mo tubag sa akong mga tawag. Sorry, naamo ko ko'y gilakaw. Unya, si Inday. Gios lang ni Jenny. Nahinomdom ka ni Jenny, di ba, nga akong amiga? Oh. Nga no di ay? Di ba, wa man to sila'y anak siyang bana nga si Ben. Mananghid mo na sila nako nga human nila si Inday usahay. Kay malingaw lagi daw sila. O niya, kitan sige kayo silang Inday. Nya, wala man kang maghilak si Inday. Wa man. Naanad naman gani nila. Spoiled man kayo nila si Inday. Gabi gid nila kapinangga. Mao ba? Sige na nga na. Kay mangimpiyos ako din isbay. Iniguman, kuhaon na sa doon ako si Inday. Okay. Nagduda magi ko na ning manglakaw ni ning Chris. Tawagan gid na ako, be. Ang iyang amiga. Dennis Messenger. Kontakon ako si Jenny. Salamat kay ni kontak agad ka na ako. Jen, kay nga naman eh. Coco, dili tagig ko ganahan manghilabot sa inyong problema. Pero, dili gid masulbad ang problema ni Grace kung dili ka may ani. Ha? Kay, unsam day, ang ngayon ako may bawaan. Ha? Jenny? Ni anak ikos Pinas. Karon mahibaw ang ginako ang imong kalaki, Chris.
Grace? Coco? Han? Nauli na ka? Asa ka pa dong? Ha? Kuan? Magawa ko ni Inday ilang Jenny. Nga naman makamusulti nga mauli na day karong adlaw. Para makakita ko sa ato mismo sa imong mga gipang buhat nga dili maayo. Ha? Time para good. O, sa man yung magdipanulti? Naibaw ko, Grace. Naibaw ko. Naibaw na ko sa tanan. Naibaw ko nga napuno ka sa utang tungod sa imong mga luho. Ug naibaw ko nga imong gihagad si Jenny nga imong iprinda ang atong anak para lang makabayad ka sa imong mga utang. Coco, Han. Sorry. Inahan ka pa ba? Imong ibaylo ang imong anak para lang sa imong kapritso? Coco, please. Please, pasaylo ako. Sugod ka. Layas na dinis akong palibay. Ug ay kabala ka, Dinday. Kay padung na sila si Jenny dinhi. Aron ihatod ang bata. Ha? Time pa. O niya kung imo ko palayason. Asa naman ako po yung ani? Di na ako problema, Grace. Nagpalayo ko. Giantos na ko ang ako kamingaw ninyo para lang mapulaan ako ang ako mga pagkuwang ninyo. Gihatag naman tan ako ang tanan nimo. Tungod kay nagtuo ko nga naa na ako ang pagkuwang. Tungod kay lalaki ko. Pero ikaw man ang dili makontento. Huwag ikatagbawan. Ultimo anak ni mo. Kuwang na lang ipahatag ni mo. Coco, sorry. Sorry. Han, pasaylo ako. Pasaylo ako. Grabe ang akong kahiyubos. At the same time, nasakitan ko tungod kay bisag ingon ana mo'y gibuhat sa kong asawa pero mahal gyapon ako siya. Sa pagkakaroon, papaghapon mi magkabalik. Pero dili mahinuon ko makaingon. Nga wa na gyud chance. Gusto lang ako nga makita nga mausab na siya. Nga makaamgo na siya sa iyang mga sayop. Una ko makigbalik niya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kato mga higalang kaagi ni Coco nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan, Come Back, Be Here. Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanuan, handumanan sa kaawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Umakay para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.